Governor Pamela Baray 4 mihulagway nga fake news. Ang ipakatap sa social media nga iya o nga siya mi congrats sa mga kongresistang bibutar sa impeachment. Ay nako. Detalye sa report sa Ronato gini pinagi sa pagpabati ni Katropa Gregi Magdanaro. Live report. Yes, kiparehag karon ni Governor Pamela Pambari 4 nga way kamatuoran ang gipakatab karon sa social media nga siya ang may congratulate ngadto sa mga kongresista nga may butar pabor sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Gihulagway kini sa gobernador nga usa ka fake news nga pagdaot lang ngadto kaniya. Giawhag ni Bari 4 ang publiko nga likayan ang pag-click o baka ang pag-share nini sang nitwa kini kamatuoran. Giawhag usab niya ang publiko nga tanang impormasyon sa social media kung dili gikan kaniya mismo o baka sa Public Information Office kung PIO sa Kapitolyo. Wa gid kini kamatuoran o gipalutaw lang aron malawgaw ang iyang pagkatao o ingon man ang iyang administrasyon. Niadtong miaging semana una na usab nga giklaro sa gobernador nga wa say kamatuoran ang gipakatap diya sa social media nga siya usa sa mga nitawag ngadto sa mga kongresista nga mobutar og yes sa impeachment pabor ni Vice Presidente Sara Duterte. Nagtuo ang gobernador nga kining tanan pulos ra gyud pagdaot kaniya hilabi na aron ipagawas nga siya usa ka anti-Duterte. Butang nga di gyud tinuod nini mga tungura sanglit siya igo ra nga narbaho alang sa mga sugpuanon aron mag-apil-apil kalabot sa politika. Sa ato magkatropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw inom ganunay og Vision X Plus of Gel Capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapugtar sa atong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin A ug zeaxanthin alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas. Kini katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.